Okay, ang nagtatasong sign, usa sa mga ilhanan sa matubod nga iglesia, kaya gitawag nga universal. O niya kanino universal, ila po na gihimo nga Catholic at truth mga igsunan. Ni uyod na ni ana. Pero ang ilang libro, naman siya libro ani, kaya gitawag Apostle Creed. Apostle Creed, ingon direksyon. In the Bible, we cannot find exact word Catholic as referring to the church. Dili di ay ilhanan ang Katoliko nga pulong sa tinuod nga iglesia o sa church. Bagak na makisunan. Ang amahan sa bakak mao ang yawa. Kung ningon tag amahan sa bakak maong yawa, kana nagahatag og pahimugat mga sir o mga ma'am, nga instead of imong isulti ang tibuok kamatuuran, imong isulti ang kabakakan. For example, unsa man ng kabakakan, kana bang magsulti kag mga butang ba nga imuhang kuha-kuhaan ba? Nga dili bitaw mao ang tuyo sa maong gitawag writer, ilabi na sa gikutlo nimong tawag ini nga libro. Kini nga tong higala nga defensor sa Seventh-day Adventist, first point mura sa galibog sa iyahang tawag ining stand. Nga naman, una, iyang gisaway ang word Catholic. Ikaduha, sumalapan niya, pag may dag Catholic daw kuno is tawag ining universal, ingon niya half-truth. Nga, pag abot sa tumoy, ingon na po siya nga kining uyon man taana. So, buti pasabot, mismo ang argumentador, mismo ang debater sa Seventh-day Adventist, wala masayod or kung sa pa maggalibog siya sa termino nga iyahang gibarugan na kuno ni supak siya pag abot sa tuloy ni uyon po dahil sa balik. Di ba? Kung half-truth gani, di mo na pwedeng uyon. Kaya half-truth good. Na ay part din ha nga wala gisulti o wala gitugan. So kauban na sa gitawag og baka. So ang word Catholic sa English Universal kay ang etymology manggod ana sa word niya Catholic from kata and holos. Buti pasabot, kata, holos, kata means throughout, holos means whole, throughout the whole. Or sa simple English term, gitawag na siya og universal. So, kung mingon ta nga, Katolikos, kataholos, dili ingon nga himo atong universal, kay mo og na ang iyang meaning, universal. And mo man ang katuyuan na Ginoong Jesucristo, mga sir og mga ma'am, og apiling atong higala nga defensor sa Seventh-day Adventist. Ang katuyuan na Ginoong Jesucristo, ang iyang iglesia, ipalukop sa tibuok kalibutan. And at the same time, bilang kas tibuok kalibutan, kung dili sa tanang panahon kay ang iyang tumong o tinguha, mauman ang salvation. So, buti pasabot, ang word na Catholic to universal sa English, dili na siya half-truth. Whole truth na. Kinatibuk ang kamatuuran na. Ang gihimo lang sa obispo sa simbahang Katolika nga si San Ignacio, gihimuan na niyang termino para paghatag og pahimugat sa iglesyang gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo. And remember, Saint Ignatius, estudyante siya ni San Juan. Asa niya kung tuhan? Kining nagpailala nga kuno sinugo sa Dios after 1863 or kining mismong sinugo gid mismo, estudyante gid mismo sa mga apostol. Mas matuo ko sa mga apostol kontra ining mga but-buton. Tawag ining sektang gipangtukod lang og kano. Another one, gikutlo niya ang Apostles' Creed nga libro. Nagkabuli-buli pa siya og pronounce niya, gikurhian siya sa iyahang kauban. Kay first nga litok niya Apostles' Creed. Sige, Apostle Creed daw, pero ang libro mao ni Apostles' Creed. Gibasa niya ang page 146. Ang gingon dinhi, in the Bible we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Gihimo niyang period. Naapay continuation ang gisulti sa writer. O sa may continuation, kama maguni, dili maguni period. Kama, but only the fact that the church is not identified with one country but embraces all nations on earth. Mauni nakapahimong Katoliko. Nga naman throughout the whole God. O bito, gikot din ang Galatians chapter 3, verse 28. Sumala pa rin San Pablo, there is neither Jew nor Greek, slave nor free, male nor female, for you all one in Christ Jesus. Galatians chapter 3, verse 28. Mabito, pag abot sa ubos, Saint Ignatius of Antioch was the first person to use the term Catholic Church in the letter to the Christians of Smyrna. Remember,
early 2nd century ni. When he wrote, wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. So buti pasabot, first point sa pagkutdo niya sa libro, nagpresent siya og half-truth. Mani klarong half-truth. Nga pagpamutbot, pagpamakat, nga naman kiwa man niya gitiwas og basa nga tawag ining letra por letra or kining maingon ta ba nga explicit presentation concerning the title or the name of the church, ingon pa din we cannot find the exact word, explicit. Exact word. Pero, na ay justification. Di-justify niya, but only the fact that the church is not identified with one country, but embraces all nations on earth. So, makita nato nga, nagbinutbot ni natong higala nga tawag ining member sa Seventh-day Adventist. So, mingon siya nga bakak daw kuno ang paggamit sa word Catholic as a sign or symbol o timaan sa Iglesia ng Gitukod ni Kristo. Ay, dibatihan niyo San Pablo. Dibatihan niyo si Kristo. Nga naman kay ang word throughout the whole, nga sa Griego kata and holos, sa Griego katolikos, nga karon sa term na to universal, katuyuan na ni Kristo. Nga kanang maong iglesia ha, ipalukop sa tibuok kalibutan o ipalukop sa tanang panahon. Nga naman on si purpose, salvation, kaluwasan. Asa magsugod sa Jerusalem. Hangtod sa tibuok kalibutan, San Lucas Kapitulo 24, versikulo 47, dili magsugod sa Amerika. Sama ining sektang gipasakupan sa atong higalang defensor sa Seventh-day Adventist. Amerika man ang sugod, dili na sa Jerusalem. Nga nag-exist lang ni atong 1863 dili sa tuig 33. So makita nato nga nag-quote og libro sa simbahang Katolika unya pagkahuman gisurambaw pagsabot. Number 1 na commit niya, fallacy of suppressing the facts. Nga naman kay wa man niya tiwasag basa. Number 2, naka-commit siya og fallacy of argumentum ad verecundium. Nga naman dili man siyang otoridad nga mo interpret sa atong libro aron maghatag sa conclusion nga dili kuno tawag ining symbol or timaan sa Iglesia ng Gitukod ni Kristo ang term Catholic. Nakabasa lang gani siya nga we cannot find the exact word. Mingon din siya nga dili na timaan, wrong. Ay justification ang sumpay. And lastly, kung barugan gyud nila nga kumo kay dili mabasa letra por letra sa Biblia or kanang word nga exact word. Dili na mao ang tawag ining timaan sa Iglesia ng Gitukod ni Kristo. Ang question nganong gigamit man nila ang word na Seventh-day Adventist. Dili lang kay gigamit nila as symbol o timaan, kung dili ilaha yung gihimong title. Asa man na nakasulat sa Biblia ng Seventh-day Adventist? Imbento naman ng mga Amerikano. O, di ba? Imbento mga Amerikano tungod kay kanang inyong sekta, sulpot lang gikan sa Amerika. Ngunit sila ang Katoliko, sulpot gikan sa Roma. Basahan ninyo ang kasaysayan. Kung nisulpot bagikan sa Roma. Nya, ang problema ana sa dihang niabot sa gitawag og sa Roma, asa na sigikan? Ang problema mo ng mga tawa na instead of mubasa history, sige himoan ng ilang story. Di ba? Tinumo-tumo nga tawag anong sugilan or istorya. So man magbantay ta kay ang mga mangigilad karon di na magdalbitin. Magdana nagbiblia. Okay? Ning buntag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.